Taliwa sa madag-umon nga panahon ug lapukon nga venue, kabilin sa pagbunok sa uwan sa nakalabay nga adlaw, nagmalampuson ang pagpahigayon sa Iron Kids 2022 sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Sama sa naandan nga triathlon, gikinahanglan nga molampos sa mga atleta sa swimming, cycling ug running leg sa maong lumba. Alas 6 pa lang sa buntag, nagsugod na dayon ang swimming leg alang sa mga batan-on nga triathletes. Dunay upat ka age bracket ang maong lumba alang sa mga bata ug batan-on. Si Daryl Johnson Bada, 13 anyos, maoy nagmadaugon sa male category alang sa 13 to 14 years age bracket. Ikatulo na kini nga higayon nga nahimong champion si Bada sa iyang nagkanunayon nga pag-apil sa mga triathlon events. Samtang ang 14 anyos nga si Adrian Ungos maoy midaog sa female category sa susama nga age bracket. Gibutyag ni Ungos nga mao kini ang iyang una ug katapusan nga pag-apil sa maong kategory. Tuloy lang pa kayo sa goal nyo, tapos mag-set po kayo ng idol nyo, ganun po. Tapos mag-set po kayo ng pinaka ano nyo po, yung goal. Saka training lang, ganun po. Sipag lang. Tuloy lang po sila, wag po sila mayang sumubok. Thank you. Si Bada ug Ungos mitilde sa 54 ka mga batan-on nga triathletes sa 400 meter swim, 8 km cycle ug 2.5 km run. Apan gitug-an ni Bada ug Ungos nga naglisod sila sa swimming course. Sa swimming po kasi sobra talagang sikip pag lumangoy. Sa sa swim po. Kasi nung pagka-start ko ng swim, nagkaroon po ng hilaan po, tulakan, ganun po. Kalmutan. Si Bada sa iyang bahin miawhag sa mga batang ug triathletes sa pagpadayon silang subsob nga mga training o paghatag og focus sa preparasyon kung moapil sa mga kalihukan sa paugnat sa kusog. Masaya po, di ko po in-expect na makakapag-champion pa po ako sa first and last Iron Kids ko po. Alang sa My TV Cebu, kauban sa Sovetskaya Imperial, kini si Beatriz May Garcia, UP Com Intern.